Uy, pre. Pre. Grabe di maminaw. Uy, pre, unsa man? Grabe siguro magpasinaw sa motor. Lagi? Murag perminti na yung nana, pre ba? Alangan pre, namo gyud moabutay nga racing na pod. Unya, kailangan dahil sinaw jud ang motor. Oh, syempre. Kayo naman. Alangan makapatabang manggunig pakusog sa imong motor gud. Pakusugog. Pakusog dagan ba? Mao ba? Makatabang di ay? Uy, basta hinlo ang motor nimo. Oh, Dakog tabang uy. grabe nga, kaingon man ka, pre. Alangan pre no nga pag hugaw mo gud ang motor nimo pre, bisan pag tanaw nimo na sa microscope, tanawon nimo na, makitaan man nimo na nga dagko sa microscope. Ang hugaw. Oh, kana sila nga mga particle dagko na mao na nga pag racing nimo, pag dagan sa motor nimo, musangit ng hangin sa mga abog-abog niya. Musangit day, pre. Oh, musangit mo na isa nga makapahinay sa motor nimo. Tinood na ingon mo, pre. Oh, uy. Atay. Tinoda pre oy. Pero og hinlo ang motor nimo. Oh, Pag racing nimo na paghapak sa hangin, di wala ni kasangitan ng hangin. kay nga naman, pre, sa may explanation na na. Alangan hinlo man siya, igo lang man siya mo banda. Wala ra man no? Patay no, ingani no. Oo. Nagkuan ka, nag-racing ka, pag hapak sa hangin, itchong! Yati. Ana ra mo banda ra man na siya dayon. Ingala, Dili na siya pre, na? moingon nga, itchong! Oo. Ana pa. Di na siya moungot dito kay wala na may kasangitan ng hangin. Dito ba- yun na siya. Mo din yung reason behind, Oh. pre. Pare sa tong last na akong laban atong niaging bulan pre oh. Kasi kalaban ni mo. Smash. Smash? Oh, smash. Oh, nya. Pareha mi nga nay turbo. Napo di turbo. Oh, napud siya turbo iya hapon. Go. Mo gatong pag-ingon nga, ready, Oo. get set, go. Zoom, sabay Oo. mi. Oo. Pero pag abot sa unahan, naguna na ko gamay sa iya ha. Oh, kasi dagan mo ba na ana ng motor na mo, ana. Grabe. Nging moto kaning smash wala na kontento. Ni Superman na jud siya. Ni Superman ang Ni smash. Superman na jud moto nga ana man ang dagan no. Oo. Pag Superman niya naapsan kun niya na ana. Bang. Kanya. Naiwit nako. Oo, nya, nya. Ko ana ko nga dili ko pwedeng papildian eh. Sige, buhat ni mo, pre. Amaw to nga ni Superman pug ko. Grabe. Moto pag Superman ako, di ba ana naman to no? Oo. Ana, naapsan ako siya oy nanong naguna na pug ko. Grabe, makapakusog jud ay dagan, no? Oh, Grabe. Ingana na, pre. ana man na. Grabe. Moto nga kabalo ko sa gibuhat niya pre para maapsan ko niya. Unsa may gibuhat niya? Ni Superman delay extension siya. Superman unsa? Superman delay extension. Unsa man ang Superman delay extension? Kana gong kuan pre magkumbayot na kadiri sa likod niya. Atay katumoy na ba? Kumo na si Superman delay extension. Mao ba? Moto nga pag Superman delay extension niya nagana man to no. Oo. Ana galit ba naapsan ko. Ni kusog man lagi. Okay mo naman yung final form sa Superman. Oo. Mo na yung pinakakusog. Oo, Apsan man. ko ba yung unya hapit ng finish line. Hapit ng finish line. Kabalo ka sa gibuhat nako. Unsa may gibuhat nimo? Isundog na ko siya. Ay, ate. Ni Superman final extension pug ko. Agay Mo ka. nga pag-ana na Grabe. pre hapit na jud kayo ang finish line. Ni ana galit ang motor pre. Oo. Mo nga hantod sa finish line ana na jud siya permente jud. Wala na kadapsan. Wala na. Kay mo naman to'y final form sa Superman. Dili nang puga basta-basta maka balik sa imong dating posisyon na to. Ingana jud nakalisod nga tricks, pre. Oo. At time ra magdili katuuhan, pre. Uy. Ay na. Di na minong kamuto hinon sa kuway noon. Mura mo gugatik. Nakot picture na. Na di ay kay picture na di ay. Ay gusto ka tanawon ta picture ha. Sige daw, bi. Sige daw, bi. Sige daw, bi. Ay, dara. Kana ka para makabalo jud Di ko ka tinuod na matuwa. istorya nimo. Ay sus, dili kay sa istorya. Oh, unsa man day na? Superman delay extension. Grabe, kagahi. Unsa man day na di ay? Ayusa. Di ka mutuan na. Na may picture. Grabe gahiya na, pre. Uy, kusog jud ka na madagan, pre. Uy, tungod na siya sa pampasinaw pre. Grabe no. Kaya ang kalaban na to, tong Smash, Oo. wala man siya nagpasinaw bias ang motor ato. Wala di ay. Wala siya nagpasinaw, hugaw yang motor. Bantog ra. Moto nga mga particles ato niya nisangit sa iyang motor. Moto nga isa pud to sa nakapahinay sa dagan niya. Ingana day na. Ingana na pre. Nindot jud ay na pasinaw no. Ingana kanindot pre. Gani pre, nindot kayo pero pre na lang ko nabantayan ba. Doon sa man. Sige ra tag istorya pasinaw pero bulingit kay kag naong. Oh, tanawa, di ba pre? Kusog lagi ka sa racing kay hinlo man ang motor pero dili ka kusog sa chicks kay hugaw man imong nawong. Ah, Di ba pre? Di ba pre? Tama ako no. okay ra na pre. Ha? Dili bitaw nawong tanawon sa babae kung hinlo ba? Ha? Ay, unsa man day pre? Ay syempre. Atay ang motor day ginatanaw pre. Adili oy. Oh, unsa man di ay? Ay mo kasing-kasing.